Hello guys, and I vlog today. What's up guys? So magkaon na dahil ta guys na toasted and fried chicken. So ang kang mga dahil guys na buwan na dahil dry fish na dahil sa English. Magkaon dahil ta guys. Sunod daw siya. Gusto sa papa sa inyo, ha? Ano may imong buhaton? Guys na Sayahan. Ayan. Iyak ko para sa iyahan. Ano may imong buhaton sa inyo, ha?